Welcome mga igsoon sa atong pamalandong sa pulong karong adlaw. Diha sa katapusan nga bahin sa atong unang pagbasa nga gikutlo sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nag-ingon si San Pablo sa mga Kristiyano sa Efeso. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Unsaon ni pagpuyo ning kinabuhi ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag? Mao ni ang pagsunod sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Jesus Christ is the light of the world. Tan-aw nato iyang kinabuhi. Ug dinhi sa ebanghelyo, nadunggan nato sa ebanghelyo sumala ni San Lucas nga giayon ni Hesus kining giyaw-an nga nagsakit. Nagsakit siya tungod kay gidapuan siya sa daotan. Nagdala si Jesus og healing nining masakiton. Ug unya pagkahuman og ayon ni Jesus, ang masakiton naulian ug gidayeg niya ang Dios. Magigsuon kining gihimo ni Jesucristo mo ni ang atong sundon. Say gayon nga dunay magsakit unya atong bisitahan, atong kumustahon, atong tabangan. Gidala nato si Jesucristo ang kahayag ngadto sa kinabuhi nining masakiton nga nangit-ngitan tungod sa iyahang malisod nga kahimtang. So, ang mga naa sa problema, naa sa balatian, naa sila sa kangit-ngit. So, every time nga mapakita tag maayo kanila, we bring the light of Christ unto them. O makahinumdum sila sa atong Ginoong Hesukristo. We have to keep that in mind, that we are the children of light. Aron dili nato i-take for granted ang mga oportunidad nga makatabang ta sa mga naginahanglan, labi na sa mga masakiton. Ang tentasyon sa ato mga igsoon kanang ayha nata mataranta og adto kung patay na. Unya sa buhi pa kay wala ta ni adto, wala ta nagpakita og kaayo. We have to let go of rules. Let go nato ang atong mga comfortable nato nga mga pamaagi. Kay haron dili ta maparihas sa mga pariseo nga nahimutang tigpakaron ingnon. Kay atong gisiguro ang mga pamaagi kaysa pagtabang sa usa ka tawo nga masakiton nga nagkinahanglan. Inana ang atong kinabuhi sama sa giingon sa Salmo, magpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Yes, mga minahal kita nga anak sa Dios. Nahimo na kitang Kristiyanos. And we have to do the same sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Magdala ta sa kahayag sa mga tawo nga nangit-ngitan diha sa ilang mga pagantos. Let's do it today. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.